Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maurib na Allah, mga pagaryami, mga bangsa mo ro di imbantay sisa nga video tano. Surah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nadamatay inuntabo na miya kompleto swagano. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Tarutuk swagama. So Allah naskaniya ni masyari, skaniya ni pagbual sa syariah. So Rasul sallallahu alaihi wasallam naskaniya ni pembetad sa syariah. Da ka pakay matad sa syariah inuntago na su Allah. Oriyan yan na inuntago na su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oriyan na ito mga bangsami, mga urip ng Allah, na ayas ang tanong nakapangungunutan. Sabu sa order wala, na sabu sa inikidi o no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di tanong ka pa kaya ba tanong saragi sa akal suwaga matan. Yan ay nisaba pa sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na yakabasa niya na tiga naman ahadatha fi amrina hata ma laysa minhu fahuwa rad. Sadan sa babagwan niya sa Islam. Sa kanaba umpad fahuwa rad na diterima. Naya siabot sa mabang sa amin na dua. Basta Islam, basta patpo agama, oriyan o kiawafat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na babagwan ka. Oriyan o kiapate o Rasul sallallahu alaihi wasallam na di ka terima ano Allah. Yan ni sabab palangon na dapat kasalya nagalbak na api apan simba, api apan sambayang, api apan puasa na basta dangal baka o Rasul, nagangal baka. Tinga pungal baka kay nuna. Di ka terima ano Allah. Api ang tunay ni atakon. Ay barat yan na sumaya nga sa pulo agu 2 karakaat ko lagi daya. O di na Oriano kapuli 2 lungan. Sa pulo agu 2 karakaat ko Oriano kapuli 2 lungan. Ang betuan ka sa ngaran. Pipikir na ka na isulit ka ko surga. Mintin na ka. Palalayo na ka. Sambayang ito na di ka terima ano Allah. Ang ino nakagya, dengel bakaw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lagi dukap maulid. Gusto kang gawi-gawi. Din na nanggal bakaw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napada ng ko agama. Andir ka terima ano Allah. Nakanabagya bu adir ka ka terima Allah ka kedusa ka. Ay kado siya butsan mga bangsa niya mga urip na Allah na kaya nga ito agalbak ka na kailangan na sa dun sa bunta laki ni okit no Rasul sallallahu alaihi wasallam na yutiki pumulalan ko sa luhur na pat karakaat. Anap sabi nga na pat karakaat. Kau pakatalo nga karakaat na dir ka terima ano Allah. Sabi nga sa subo na sumbang sa fajr na tama sa sumbang suwalungan. Naulalayo na kaya kapsabihan ka sa fajr na may kusumibang daan suwalungan namata na dir ka terima ano Allah. Giti siabot sa nga man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Sa din sa galbak sa bid'ah. Ami ang bagwa padko agama. Adiru terima ano Allah. Na kanabagya bo adiru ka terima ano Allah, kami adusa sa mala dusa. Ariano to mga bangsa mi mga urip no Allah. Na so bid'ah na dua ka klase. Bid'ah mukhrijatun minal millah. Basta ngalbukan kanak na bakad muslim. Nalangon na abida ami tutumpok sa akida. Lagi do bida o mga Shia. Ami tutumpok si iku akida na ini kakapiriran. So bida ayran na pamaninta nira mga sahaba. At kagwadi na sa mga karumaw Rasul sallallahu alaihi wasallam na ikakapiriran na. Allahu Akbar. Na ikado abida na bida mufassiqa. Ay mana mufassiqa na ikadusa ito. So dusa na dua. Mala adusa ako may ito adusa. Yang na mga la adusa bid'ah
Naid lagi dia lagi ang anak ma maulidan nabi. Kau upama ko pinggil pa ko upama ko adna mapiyaw nanggal bakan manano rasul. Dita nurun kau na. Nanggal bakan ng Abu Bakar, nanggal bakan ng Umar. Nasabab sa dedin amiya alwi ko mga sahaba, mga salafus salih, habasiran may maulid. Karina na ng bid'ah. Amala adusa. Kaya no mala adusa na miya challenge ka sa rasul. Alagi do ba miya tero ka na adem bus ama piaukit na dengel bukaw rasul kada niyang pangdoong umaumat yan. Nagiti kaya baloy niya na mala adusa. Lagit mambuangan na kapmiyatay, kagawi-gawi, katilugawi, kapitugawi. Nang pa makumapia, ano dun sumapia, namata na dingaon ko na sa mga sahaba na sabab sa daan ang tulad ng rasul, na daniya nukiti, namin baloy bid'ah, o kapungil bukakaw. Namala adusa. Allahu Akbar. So, sa mga ito adusa, ikadusa manusia, lagi naman ito girami sembayang ka na bago ka bang na penalawat kadaan. Bid'ah to. Kaya naman ito na bid'ah. Kaya pa kay relar ka wallah. So man sa mga labidaan na basta dingan ng tubatan na ipkububay o satan. Kaso satan na tumuon niyan adi ka ngalbag sa bid'ah, adi sa baka di ngalbag sa dusa. Iyang to adi isina, di indrag, na ipkububay ano satan. Nagyang to adi imbida'ah, di imamaulid, di imiyatay-miyatay, na ipkububay ano satan sa sobra kapkubay niya na di nga barasina. Ang ngayon, nagyang nga barasina na at narasap tubat. Nagyang nga di imbida di imaulit. At iyan na agamay ni na koptubat. Nagitikap tubero no satan. Yan ang mabang sa amin, mga urip no Allah, na kapsumbatan tano po, balabalasan tano Allah sa madaklamapya, di tano ya, erata sa ginaw tano. Kagyan nga kapagali ako bidaan na limutan no sa ginaw tano, adna kapakaya sumasarig, sulid ko surga, natakin ba ka, adna rarang ito no Allah. Adan yan may nakakya babayaan yan, akataon yan no nagyuto yagama, takin ba, kay kararang ito no Allah. Balasan tano Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.